Doon ako mga basura, doon ako niya pag naog. So, ready na. Para alas 10:30 mo naog na dahil ko. Tagas ako TV. While waiting. Yun na. Thank you sa mga yung pag-stay din Isa po may ka-aircon. Nakaligo na ko mga omega. Naligo ko kulang kong tulog. Wala na. Igang manggupod ko magbiyahe ko. So, nag-short ako. Anala. So, man ako kinlo, guys. Makulat ako 10:30. Ay ako mag-out. Man ako kinlo. Look. Chinay. May kwarto. Kulanan. Sofa bed. Then, hinlo na ko. Mga gamit. Napakoy gamit. Napay sulod sa ref. Pero, yan na. Ay, kipabog na siya na ko ang broccoli. Then, mga basura. Pangipos na ako. Para nakaingon sila nga. Nagpiyado mi guys. So, ano na. Then sila Ma'am Mel kasi Ma'am Hazel, nana sila sa Agora. So, magkano to sila, padulong na po to sila sa Don Carlos. Pabiyahe na po to rin sila padulong sa Don Carlos. So, yung pagbiyahe nila sa plane, thanks God, nila sa Cagayan, paabot na lang sila padulong sa Don. Sa ilahang kabadyangan. So, ako, hindi pa ko muli. Bulacan, kinagulat pa man ko check out. Manon ako kay sayang pod. Hindi mo humano na yung mga pag-stay din bayad ka. Biyaran na nila. So, yan. Dapat.